Payong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Arman, 43 anyos. Minyo ug may tulo ka mga anak. Taga Mindanao gid ko, sa Rizal, Zamboanga del Norte. Pero ni ako karon magpuyo sa Santa Ana, Taytay, Rizal. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga akong napalit ni adtong 2008. Rights lang ning yutaa. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Man, nagsuldo na ka. Kaya abangan na po na to sa bahay. Oh, niya naman. Pero, kutasa man ang magsigig abang eh. Sayangan gikus kwarta nga iabang. May nalagunta to para konsumo na to. Ang saong naman taning lugar Kay ni amang ka din magtrabaho. Maibog lang ko sa mga kauban ba nga may ilan ng mga bayo ug yuta din eh. Kaya ang ilang sweldo, adtugid mahapakstanan sa ilang pamilya. Wa sila abang. Sige lang. Ampo lang ta. Ay, ubanon lang siguro ning akong bungot. Di kita makaangkon og yuta nining lugar. Labi na kay dili ta taga dinhi. Nakadungog manggod ang Ginoo sa atong panagsulti ron. Sa atong mga panginahanglan. Maong ampo lang ta, Arman. Inuman tayo mga bro! Ngayon! Birthday ni paring Ernest! Pass mo na ako bro. May pinag-ipunan kasi ako eh. Ano ba yan? Huwag puro trabaho bro! Kayo talaga mga Bisaya oh. Sobrang masisipag. May pangangailangan ng bro. Pasensya na. Oh, tumawag na si Mrs. Excuse mo na bro ha. Hello, Mia. Padung na ka uli. Oh, kaya nga naman. Dire na ta magsulti. Kay may baligya nga right sa yuta. Ha? Rights? Oo. Pagdali ka ni uli. Dire na ta magtiwas og sulti. Oh, sige. Sige, padaw na ko. Di ba ko na delikado? Medyo lapukon ko no. Kay musaka ang tubig kun kusog ang uwan. Pero pwede ramasad ko no nga tambak kag yuta. Oh, ang butang ko ipasabot ba? O si matong kasiguruhan na ng yutaan nga rights naman ka na. Daga naman kunog nakapalit diha. Ug may mga nagbahay na sad og namuyo dito. Kuyawa na eh. Wa man din ay kasiguruhan ng yuta. Pero barato raman sabkod. Unsa man sa ato ipalit gyud og yuta ron bi nga gamay pa masab na atong tinikom. Oo, hinoon sab. Ug wa man sab ti kapatukod og dako gyud nga bahay ko to. Bisan og iko lang gud tang makapuyo og dili na ta mga abang ba. Sige. Palitan ng yuta bisan rights lang. Unsa man kadak-an ng luna 53 square meters ko no. Igo na lang mabayan dong. Sige, ato na paliton. Aron nga matukuran na to bahay. Aron di ta magsigig abang. Recorded by X Thunder Gaming. Kay nakatigom-tiguman mi. Amo yung gipalit ang yuta bisan og rights lang. O kay tubigan man ning lugar nagpalit pagid mi og yuta para itambak sa maong luna nga may gidak-on nga 53 square meters. O pagkatigom na pod namo og gamay, amo na ning gihinay-hinayan og patukod og bahay. O gunya, Isiminto na tong haliki. dapat lang. Kay tubigan ba ning lugar Kinahanglan gyud nga elevated gyud ang atong bahay. Sama tong usa nga to sa unahan tanawa. Kapag nila ay, simentado ang ilang haligi. Kay ug dili man gud simentohon, malata ang haligi Mausap. May gikontak na ko nga motrabaho sa atong bahay. Ug nang nagkaistorya naman mi sa mga gastuhan. Sa weekend, pabagoy trabaho, motabang niya kog panday aron nga
makasave tas bayranan. Ay marami na yan dito, Arman. Kaso nga lang, walang kasiguraduhan yung pag-stay ninyo sa isang lugar. Baka gagamitin na yung lupa. Ay, mapalayas talaga kayo. Pero matagal pa siguro mangyayari yun. Oo nga eh. Sana naman po matagal-tagal pa. Para makabawi naman ako sa pagbili at pagpatrabaho ko nito. Oh, si Mia. Hello, Mia. Armahan uli asa ko, be. Oh. Kaya nga itong mga haliki, bagi pangguba sa mga anak sa kasikpit na tong yuta. Ha? Nga naman? Kaya nilampas ko nung itong haliki sa ilang luna. Unsa? Uli asa ko ba? Kinatok na ba ako din eh? O sige, mo under time na ko. Tanawa ito mga haliki. Ilang gipamutol. Kipangmasukit nila. Ginoo ko. Ang itong gastuan na taon. Huwag basig kung saon ta nila. Kay kasuhan gud bayat ako no nila. Ah, kita na hinoy kasuhan. Ngiga god. I-report na sa mga pulis. Hindi kami mangingialam dyan kasi wala namang pong sugatan. Di po ba? Ha? Unya na di mo mangialam kung may masamdan? Naglagot ko sa mga pulis kay dili ko no sila manghilabot kay wa ko no'y samdan. Kinahanglan pa ba nga dunay samdan? O nga, bipasaka na lang ko og kaso. Pero, gidismiss sa korte tungod sa kakuwang sa ebidensya. Unang pangutana, nagkapalit ko og yuta nga 53 square meters nga rights lang, dili titulado. Unsa man day pamaagi niini? Kay giangkon man sa among kasikbit ang dapit sa among haligi og ilang giguba. Ikaduhang pangutana, amo ring gi-report sa mga pulis kay giharas mami sa mga anak sa sikbit namong luna. Ilang gipangmaso o giguba ang among mga haligi. Apan dili man mangilabot ang mga pulis kay way samdan ko no? Kinalan pa ba day dunay samdan? Ikatulo pangutana. Ako na silang gikasuhan. Apan na-dismiss kay lack of evidence ko no? Kinalan pa ba nga mapasaka kog usab og kaso? Kay private man gutong among abogado. Ikaw pa og katapusan. Unsa may among buhaton ini? Nga dako-dako na baya ang among nagasto og nabala kasag ko sa among seguridad nining lugara. Kay dili gid mi lumad nga taga diri. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Arman. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto, legal, personal, mga pangutana, problema nato kabay sa tuang kapikas, kabanay, mga papilis, mga butaw ka, mga kabtangan, no, mga properties nato. Pwede gina natong tubagon, busa ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man? Guys, hello! Hello, hello, hello! Another day, another suliran, lain na pong pangutana, nga gikan sa ato ang mga letter senders, ang mahatagan nato og tambag ug tubag karong adlaw. Busa, no? Ako lang yung hangyo ninyo. Dili ta magduhad-duhag pada sa atong suwat. Di ta mauwaw, di ta maikog. Pwede man na natong alyasan inyong pangan. Pwede na po di na mo isulti kung taga-asa mo, kung maikog mo. Inotra na ninyo and we will follow you and respect your requests. No? And letter sender nato karong adlaw. Wow, kalayo. From Rizal, Zamboanga del Norte. Pero naa na nagpuyo karon sa Santa Ana, Taytay, Rizal. And of course, Surco. Para maminaw ni siya sa atua o wa man gani signal dito sa radyo dito, no? Pwede gud man na niya mapaminaw sa Facebook account or sa ato ang YouTube. Busa, a big shout out and a big thank you sa tanang mga naminaw nato pinaagi sa tuang YouTube channel o sa Facebook accounts
nato. I am very sure daghan kaayo nga outside no sa Visayas ug Mindanao ug sa laing-laing parties kalibutan nga padayong maminaw nato pinaagi anang duha no ka medium sa pagpaminaw. Grabe gud ang internet, guys. Magamay ang atong kalibutan, but I always remind you, let us be responsible netizens. Meaning, ang paggamit na to sa mga social media accounts o sa internet, we should use it to make our lives better and easier, not bitter. Di na to gamiton sa bati, no? Ang Facebook ug ang internet or ang social media, no? Kabahin sa katungod, no, sa yuta ang iyang gustong mahatagan og tubag na paminaw man nato sa drama nga naa sila'y natigom kwarta, and of course gipalit nila ang yuta bisan ang iyang ingon rights ra kay tubigan man ang lugara. Unya, nagpalit gani sila yuta para tambakan kuno tong maong luna, and then mga 53 square meters to, no? Ang ilang balay nga dito sa ang yuta niya naghinay-hinay sila patukod, no? Karon nagka-problema man sumuna ning iyang pangutana. Sayang nakapalit siya yuta kuno, no? Nga 53 square meters nga rights lang, dili titulado. Unsa man di ay pamaagi ani. Kay giangkon man sa among kasikbit ang dapit sa among haligi ug ilang giguba. Okay. Kaning rights, kumingong kag rights, I understand it's most likely kumingong kag tubigan basis drama kaganina. This may refer to a foreshore land nga dili siya pwede nga mapanag-iya sa usa ka pribado nga individual or tao. Nga naman, kanang foreshore, kana nang mga naa sa may, kana ganing submerged nga usahay kung mo high tide or musakang tubig matabunan siya or nanadapit sa dagat or daplin sa dagat. Di man na siya pwede matituluhan because ang tag-iya ana ang state, no? It is inalienable and it cannot be disposed, no? Ang kana siya nga property. Pero tungod ka ang tag-iya ana gobyerno, pwede siya maka-grant og foreshore lease or katungod nga moabot for a certain period of time to individual who will be the foreshore lease applicant. Unya, siguro matagaan siya katungod ana iya sigurong gibaligya dito. Pero honestly speaking, di ta ganin na nimo itambak kay mura man kag kung imong gibuhat ka na mura kag nagreclaim. No small time nga reclamation area imong gigamit. Di ta biya na allowed, no? So galibog kung kinsa man po'y nangangkon ana kay foreshore man na utro pud tong way katungod kay grant ra man pod na. Ikaduhang pangutana amo ning gireport sa mga pulis kay giharas man mi sa mga anak sa sikbit na mong yuta. Ilang gipang maso og giguba ang among mga haligi. Apan di man manghilabot ang mga pulis kay walay samdan na niyabag. Kinahanglan bang may masamad? Of course not, no? Life, liberty, and property. Mauni ato ang mga katungod nga angay protektaran sa pulis ang atong kinabuhi, ang ato ang kaugalingon, ang ato ang katungod nga makagawas-gawas and go out freely without fear ug ang ato ang mga kabtangan. Ang kanang imong balay regardless of unsay nature ana, rights ra ba na siya? Basta kay imuhan ng abod ug imuhan ng gipuy-an, property na nimo nga dapat pud protektaran pud unta sa pulis. Ikaduha, no? Ikatulo niyang pangutana, dili tag angay mo ikatong kabayin sa iyang ikaduhang pangutana ha. Dili man ingon kay abi unya na tamuliw kung nagkadugo, dili in town, uy, sayop ang pulis dihang dapita kay nganong na imangawat. Wa may samdan ana, nganong maadto mang pulis, nganong manawag man tag pulis, be, di ba? Og naay naglimnibakay din ha, nagsininggitay lang, or naay nagbideoke, makatawag man ganit tag pulis dihang dapita, wa may samdan diha. No, so sayop tong pulis ngano to siya. Di lang ganahan siguro manginlabot nagtinapulan og unsa ba. Singan kaning pulis ang giadto ngadto nganong wa man mutabang. Ikatulong pangutana, ako na ni silang gikasuhan. Apan, na-dismiss kay lack of evidence. Kinahanglan ba nga mupasaka kung usab og kaso? Kay private manggudtong among abogado. Because all the more reason nga kung private yung abogado ni bayad mo, gitarong unta niya, or gisultian unta mo klaro nga medyo weak inyong evidence, unya, nangita unta mo laing paagi para mapaligon ang inyuhang mga dokumento ug ebidensya kay kung mupasaka manggutag kaso, guys, parihura na sa kanang manung taggubat. Di man ta manung og gubat og api kita. O wa tay saktong armas, wa tay saktong preparasyon, o wa pud tay saktong rason, no,
nganong manung ta, no? It's just like that. Kung file tag kaso, dapat sakto pod ug lig-on pod atong ebidensya. Naasad gyud ubang abogado pera hisgot, no? But sometimes reckless ba? Dili lang gyud pod maningkamot or mo go out of their way para mapalig-on ang ilang kaso. Ako, sometimes, ako amang good is di kay ko, di jud ko gusto ug kana ganing weak ang ato ang kaso kay mo, ingon gito mo dawat and then pahibawon gud nato atong kliyente nga wa na ba mo'y lain kay kung kani okay I will let you know nga medyo weak ang ato ang kanang mga dokumento ha, weak atong kaso murag need ni nato dungagan or wa na bay laing witness and the like kay madaot pud ba ang abogado ana kay kami ba ng laban para ninyo, no? So, yes, kung lack of evidence, depende giun sa pagka-dismiss. Kung gi-dismiss without prejudice, pwede kang makafile. Without prejudice, meaning to say, wa may mag-ingon, kay di makadetermine ba kung sakto ba, tinuod ba, so pwedeng makafile balik. Pero kung with prejudice gani na, murag, disod tang makafile og balik, kay of course, di ba ni Anli ang pag-file og kaso, naabya po'y katungod pod ang pikas, nga dili na pod mahasol, no? Teng, makabayad na hinuuntag danyos sa paghasol nato nila. So, tanawa og suryahi ang inyong abogado bahin ana. Ikaupat ug katapusang pangutana unsa may among buhaton ani nga dako-dako na baya ang among nagasto ug nabala kasab ko sa among seguridad aning lugara kay dili gyud mi lumad nga taga diri. Okay, I think go back to sa inyong abogado and talk to your lawyer kay pwede man gud na ninyo pod siguro based on the foreshore list na amang gunay deklarasyon kanang yutaa ninyo, unya pwede man pud nang masukod og tarong. I will suggest nga i-survey na og tarong ang imo ug ang iyahang yuta, magsabot baron mo kay magsige man hasol ninyo, mag-adto baron mo sa barangay, maghusay mo, mubayad mong duha og surveyor, bayri ng surveyor para maklaro og sukod ang inyong area ug ang inyong luna, unya di na mo magsigig away og init ug nga manawag pagpulis nga silingan raman unta mo nga pwede raman gyud unta na siyang storyahan, no? Nga mahusay ba ang kanang area ninyo din ha, no? Para di na lang mo mag-away kay lisod pod ning silingan nga dili pod magkasinabot kay magkagamay init lang din ha, bikil, di ba? So lahi man gid pod nang magpuyo ta no sa ato ang luna nga ang ato ang silingan makasinabot pod nato kaysa sa kanang inigawas nato or iniglili nato sa bintana mo init atong di ba? So hopefully mahusay ra pod na ninyo ha. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.